kagi kasi na naay motor nung nagsakay kog motor sa una. Oh. So grabe kusuga sa padagan na gid. Ta kana mga UB Express mga kwan. Absan na mo. Absang ra ay. So pag abot sa unahan. Nabangga bitaw ko. Nabangga na ko. Bilang gani napoy usa kwan, tumbling ko. Tumbling ako kasakay ko largo. Basta daw daw motor. Buwag-buwag ba. Bitaw. Unya. Ano na bay? Ano diskusya mo to? Ta kay sambay pag kuan ako pag like ko ba nga murag nabitin ko. Mao tong na disgrasya ko bay. Sira ang motor bay. Oh. Grabe tong ginana na mo. Oy, bay. Istirahan niya na, bay. Yang kaagi ba? Istorya mi kay. Wala ka bleta to sa atong nadisgrasya ba ako? Basta daw na. May ganin ang hilan pagka to na. Katong na disgrasya. Ang pagka-disgrasya ani, bay? Kini? Kita kung duha ka mata. Nga grabe ang pagka-disgrasya ani. Hidayb ni sa kabantay bitaw ka na mga kuan sa masil ko. Oh. Di ba tumoy mo kaya na? Tumoy na. Ahilampas. Ganin ang Sumbong. Basta daw. Oh, kita guys ang mga mata lagi. Kaluoy. Di ba? Oh, Pagka-disgrasya mo hapit yung mga mata. No, tong pagdisgrasya na ako. Matay mo nabalitaan ko na kanya dito bay. Oh, atong giingon niya. Tinuod to. Kato? Oh, tinuod to. Grabe no. Oh, basta lagi ang pagka-disgrasya ani. Sulbong lagi sa kuan ani. Basta Abi ginagong masablay ni sa may kabaw kay naman toy kabaw ba dito? kato dito. Ako nakamangno pagkato. Abi man ako. Kurbada mo kuno to? O diha sa kurbada mismo? Dira bandaha oh. O diha yung sulbong ka na may katayangan diha. Di ba na man ay kurbada diha nga murag midupay pagka-street ba? Na gani kurbada. Diha, nalipat diha. Abi niya, Go. Sige. abi niya ko ta. Kurbada. Oh, okay. Siya kay kurbada ba nangan diha pero di magigay na. Di wala nabag Sus kay maogi pagkalipat. nabaya dai kurbada niya. Karon ka sulbong ay. Oh, mo tinuod na. Sulbong niya. Kato king eroplano nakita anak ko eh. Bagsak sa dagat, kabalita ka ta? Katong kuan? Kato nabagsak sa kabalita mo ato kato nabagsak sa ng eroplano sa dagat. Ah, to si Labrador Arreglado ito to. Ano Labrador. unsa ganito? Ang di na ta nalibugon. Basta kay katong pagka-disgrasya man kato. Oh, to eroplano na nabagsak sa dagat. Ako ang kayo na to, agi ko na to masulag man. Ayaw. O gani. Sayod pala niya ika. Grabe tong balita sa unay. Kato, abi Murag nataw na ba ka ato? Butang. Nataw na ba ni? Abi niya katong nga tumi Manila. Oh, so Di ba nakahibaw mo nato nga tumi Manila? Oh, Sa kami eroplano. Karon ka kay. Ni simple tanong sa kay ba? unya. Agoy karon ka kay na. Buba na kunti sa kuan. Sa hagdanan. May gani ma. Di ako ka mabira. mabira. Gibira na ko. Sulagmaan gid kay. Pagbira na ko. So karon kay mao kay pag-aksyon lupa sa eroplano. Oh. Hindayad ko. Pag-dive na ko pinanab May dito tubig, man may tubig yung ginaiban. Ay. Why pa? Why pa? Pagbubo tubig Sobra, dito. Nagbobo di ay. Nagbubo. Palit mo. Animal. Posible na ang pangapan. Uy, pre. Lalis mo sila matawhanan. Kisgot sa silang mga kabit. Eh, ang kamugay na. Tuon-tuon. Karong kuskubog. Impiyon ko pagday ba? Pag inana na ako. Aki maday. Law maday sa kuan. Pulong ko ba? Law maday kayo. Karon ka kay pagmata na to. As. Asa lang mo istorya na to? Tuwa na magkalit. Yabang mo tawhana. Lah. Tawhana ni. Sama pre. Ako ang pre. Boom, og kaswaro. A few moments later.
Katong na disgrasya. Grabe pagka-disgrasyahan mo ito. Agad to. Oh, nakita ko na tawanan na. Grabe pag tumbling. Bayaran ba yato? Kaya na mo tumbling tawanan ba? Oh. Musa kayo ka. Go mo tabling ko. Oh, tabling ko. Adili, kani. Kani, pagka-disgrasyahan eh. Buhatong ginako. Sinabi ko, Kani ba sinabi ko, disgrasya, gawin eh? ko talaga.